RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin hilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga nagpaminaw karon nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dining akong suwat suliran. Tagua lang ko sa pangan nga Sontoy, 38 anyos, may ka-live-in. Ug may duha ka anak nga mga babae, sa una na kong ka-live-in. Nagtrabaho ko isip gwardya, kaniadto. Og usa na ko ka barangay kagawad karon. Taga Surigao del Norte di ay ko. Og punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon namo sa una na kong ka-live-in og sa among mga anak. Aron inyo masabtan, sugdon ko sa dihang kami pa sa una na kong ka-live-in. Ingon ini ang mga panghitabo. Muadto gani ka sa abroad, Dainor? Magunsa man ko dinis ato suntoy. Mabuhi bagod taan ang pagwardya-gwardya lang nimo. O kung mga dagko na niya ng ato mga anak, magkapaigo bagod ng kita nimo sa pagka-security guard nato. Mga pas mo taan na oy suntoy. Mulansar mo ko sa pagkakonsyel, day. Mapunan niya ning akong income kung mudaog ko. Kung mudaog ka, unyag kun dili. Kay kinsa ragoy maputar nimo toy. Nagtuog yun day kang mudaog ka. Ito boy magkukos kapitan, day. Kay amigo man mi. Sure magid ko nga mudaog. Basta sud ko sa iyang line-up. Saba ka di suntoy, uy. Nagdamgo ka biyang nagmata. Basta, mudayon yun kog abroad sa musugot kag sa dili. Og dili ka sa magkapugong nako. Kay dili ta kasado. Dainor. Nidayon gyud abroad si Nora by Santoy. Malagi backup. Wagid sa mawili bisan dili na lang nako. Sa amo na lang duha ka mga anak nga gagmay pa. Nagkinahanglan pa unta sa iyang pagkatiman. Ay sige lang. Kung mudaog niya ta, maatiman mo raon niya ang imo mga anak kung muundang ka na sa imong paggwardya. Kay makagawad naman unya ka sa barangay. Nindota ka, no? Backup. Ikaw ba, no? Think positive, oy. Sama ko na ko. Kinsa ba'y magtuo nga makapitan ko. Nga, katagay ba ta kaniadto, di ba? Bitaw. Pero, diha sabay ka niya didaog sa atong tagay-tagay sa una, di ba? Kay, didaghan man nga itong mga barkada.
Daka na tagbang amigo, di ba? Pero noong alaw lang to. Karon kay naa naman ta sa serbisyo, magsineryoso na sabta. Bitaw, bitaw. Ay, basta mauna to. Ayaw ko na sinura nga ni abroad, oy. Paningkamot na sa nung imo. Dayon taglansad ron, umaabot nga eleksyon, ha? Aron malingaw ka. Asa may pagkauaw na day? Kundi ka mo daw, pagkauaw ka lang. Aw, kung dili good, unsaon taman. Ala, maginang eleksyon, may mudaog, doon na si Mapilde. So, basin pa tayo mudaog. Basin. Ingon anak yun kayo basin. Pulos na lang pamasin. Buhion lang tani mo pamasin. O nang mi-upload na lang ko dili. Day, Ood, nitawag ko. Kay dili ko ka direkta nga mapadani mo og kwarta. Kang mama ko mapada, o si mama na ang muhatag para sa mga bata. uy, nga naman na day. Nga, ni aman ako ang mga bata, o magtiayon man ta. Kaya yun, Boroy, oy. Di ta kasado to eh. Mawa kay katugod na mo kupot mong kinitaan diri sa abroad. Day, Nora. Midaogid ko sa pagkakagawad sa barangay sa tabang sa akong amigo nga kapitan. Apan, ingon og sa wa gihapon malipay, ang akong kaipon sa akong ginagmay nga kalampusan. Wa gihapon siya mobilib nako, o wa gid siya mosalig nako sa iyang kinitaan sa abroad. Hangtod nga nabugnaw ko niya, og misangpot yun sa among panagbuwag. Og nakakita ko og laing karelasyon nga usa ka daga. Siya si Rofa. Unya, nang labay ang mga adlaw, mipauli na ang una na akong ka-live-in gikan sa abroad. Gikasuhan ko niya og psychological o economic abuse. Unya, usa man rin binuangan, Nor. Pero gipapriso man ko nimo. Kay maunay angay nimo. Nagpahimus ka sa kung hinaguan sa abroad. Usa may nagpahimos pa? Dire din mo gipadana ko ang imong kinitaan sa abroad. Nga adto mas imong mga ginikanan. Ang ihatag din ni mama nimo nga para untas mga bata. Asam din nimo ginapat. Di bas imong babay? Unsa? Ay, ayaw patakag istorya din daw, Nor. Mauwaw tang Rufa. May trabaho na siya. Ug may sweldo sab ko sa akong pagkagawad sa barangay. Kung buot gani hunahon, kuwang pa magani ng gihatag nimo sa imong mama para sa mga bata. Ya maginingon anak ka? Pagawas ako din eh. Kay mo-duty pa ko. Gikinala pa ko sa mga bata. Dili. Madugta ka dihas prisuhan. Nora. Suntoy! Rufa. Suntoy! May kagawad suntoy. Salamat sa imong tabang. Mapiyansahan ko din sa prisuhan, Baykap. Daghang salamat. Nakabalita ka ba ning bag-o lang sa inahan sa imong mga anak? Oh, kaya nga naman. Awa na masag ko magpakisayod niya. Labi na kay pagkawas na ako sa prisuhan. Wala akong pauli sa amo. May lain naman kunong uyab. O gipuyo niya sa inyong bahay, uban sa inyong mga anak. Unsa? Ay da, bahala na siya eh. Dili masag ko magkagukulan na niya. Kaya di mami kasado. O malipayan na masag ko ba nimo? Pero okay lang nimo. Nga nipuyo kini sa bahay nga inyong napundar. Bahala siya eh. Basta di lang tanya hilabtan. O dili sa hilabtan sa kapuyo ang ako mga anak. Si Mama. Hello, Ma. Ay, daon sa madisuntoy. Nilaga naman kuno balik si Noras gawas. Kung ibilin ang duha ninyo ka mga anak nga babay sa kapuyo sa inyong bahay.
Unsa? Milarga og balik ang una nakong kapuyo nga inahan sa duha nako ka mga anak ng mga babae nga wa mananghid nako. Gusto ta nako kuhaon ang mga bata apan dili man siya mosugot kay dili kuno mi kasado. Og dili sab siya gusto nga papawaon ang iyang bagong karelasyon sa among bahay nga mao iyang gipabantay sa among mga anak. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Wa pa mahuman ang among kaso sa una nakong kaipon. Diin gikihak ko niya og psychological og economic abuse. Og milarga na siya balik sa gawas sa nasod. Madismiss ba ang maong kaso? Ikaduhang pangutana. Sa iyang gikaso nako nga psychological abuse, wa siya ebidensya nga medical certificate. Badutan bagyapon ko ining kasuha? Ikatulong pangutana. Sa economic abuse, nga iyang gikaso nako, mi-offer man ko sa korte nga musustinto ko sa among mga anak. Apan dili man siya musugot. Pwede ba ni? Ikaupat nga pangutana. Milarga siya og balik sa gawas sa nasod ug ang among duha ka mga anak ka mga babae iyang gibilin sa iyang bag-ong karelasyon. Pwede ba na ako makuha ang ako mga anak o papahaon nako ang iyang lalaki sa bahay nga among napundar? Ikalima o katapusan. Ang bahay nga among napundar sa among panagtipon, sa ako ang nakapangan ang tax declaration. Pwede ba ninamo nga ibaligya o bahino na mong duha? Palihog tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Suntoy. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og today ako gihapon ang muhatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag problemang may punto legal. Ang mga medical nga pangutana inigbalik ni Dr. Obra iya gyud nang tubagon so ay namo pagduha-duha ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta tong mga sukintig paminaw? Hinaut unta nga matag paminaw ninyo makakuha mog mga inspirasyon no nga mudasig panikasika sa ning ato ang life because life is like a wheel. It goes up and down. Usahay natas taas, usahay natas tunga-tunga, neutral lang, usahay ubos, preg kagul. Tuyok man eh. Saka naman putag balik di man ni permanenting na atas ubos all the time. So di ta magsiging magtok, mogtok, maguol, yaw-yaw, maoy, kanang sige lang kanang kasuko. Bati kay ng mga ingon ana ay mog kagul anang mga ingon ana dili ta negativity. No, let's forget about that, no? From Ann Hopkins. Good morning, Attorney Elaine. I wish to thank you and your staff for the drama. Mingaw kayo diri sa California. Wow! Naabot og California ang tingog nako. Pero medyo kung maminaw ninyong duha ni Doc, more power to your show. Hi, Ann Hopkins. Thank you kayo for always listening sa ato ang programa. I will send you a heart. Yes, thank you kayo for listening, no? Also kang Mr. Jason Lopez Manayon. Ikaw sa maninumus Karen Manayon, sir. Hello, ma'am. Attorney Elaine Bathan, always good kong paminaw sa dramang kiniyang akong suliran. Since panong kay Doktora Abogada, yes, Lourdes Libres Rosaroso pa. Daghan kong nakuhang aral sa inyo. I'm proud Bisaya from Digos City, Davao del Sur. Hi, Sir Jason Manayon. Thank you kaayo for always patronizing the program. Maski dili na si Tita Lourdes ang host ani, no? Katong nasakit siya. Ako naman to, si iyang anak na si Dr. Randolph and then ipuli si Dr. Obra, no? Nga mo partner nako na agyud gihapon ka. Kauban ang mga thousands of listeners na to all over the Philippines and all over the country nga nagsubaybay sa tong programa. Kami, no, diri sa RMN, no? Mapasalamaton kaayo ninyong tanan. Thank you. Punto legal man ta, ang atuang letter sender, si Suntoy, 38 years old. Nani siya'y ka-live-in, musultig asa siya.
38 years old no, nay anak nga mga babae sa una niyang ka-live-in. Nagtrabaho as guard before. Unya, usa na siya ka barangay Kagawad sa Surigao del Norte di ay ni siya, no? Yang sitwasyon nila sa una siyang ka-live-in o siyang mga anak. Muna iyang mga pangutana, I think ang ilang mga sitwasyon manggod ni. Anam ni siya lain good pod, no? Wa pa mahuman ang among kaso sa una sa akong kaipon din. Gikiha ko niya og psychological ug economic abuse. Ug nilarga na siya balik sa gawas sa nasod. Madisbis ba ang among kaso? Kung wala na siya interest, kay wa naman siya, then katungod man na nimo, no? Isip ang accused sa right to speedy trial. Pwede gyud ka mo invoke anak nga. Wa naman siya pagkabana. So, basta hindi na siya interesado sa kaso. So, I think you can have that dismissed. Kay ang kasong kriminal manggod, kinahanglan mudagan gyud na kay ang akusado dili man na pwedeng mahimong akusado forever nga mag-ung-ung lang imong kaso. Dili baya na lalim nga naa kay giatubang na kaso nya kriminal pagyud. So there has to be an end, and that is part of your right to a speedy trial. So kung gilangay-langay na na violated pud ang imuhang right kay maski akusado ka namang gyapon kay katungod, ha? Ikaduhang pangutana, sa iyang gikaso nako nga psychological abuse, wa siya ebidensya nga medical certificate. Madutlan ba gihapon ko ining kasuha kani manggong mga psychological nga abuse ba? Di man gud na nimo kanang mental ba? Di man gud na siya mo manifest unya dili mo manifest, pero nagkinahanglan gyud siya og eksperto para makaingon nga na-affected ka psychologically, na trauma ka, no, and it needs expert kay studyuhan na nga base sa imong behavior, sa imong tubag, sa imong mga reactions, imong mannerism, which only an expert will be able to know or to identify. No nga, makaingon pud siya nga kaning imuhang lihok, kaning imong reaction, kaning imuhang nahitabo karon resulta ni sa iyang abuse nimo. Kay it may be other causes, it may not be that, no? Which is kung mauna, then it needs. No, kung way medical certificate and walay doctor or psychologist nga mo testify sa medical certificate, then I don't think mulambo ang psychological abuse. Ikatulunghan, magunis Doc. Oy, imo man ni Doc, libitaw sa kaso ni padigin na ma-approve, no? Sa economic abuse sab niyang gikaso nako, ni-offer man ko sa korte nga mo sustinto ko sa among mga anak. Apan di man siya musugot, pwede ba ni? So, walay abuse, kining offer man ka. Ang kani magong economic abuse, no? Naklaro na ni sa mga decision sa korte. Economic abuse, meaning to say, ang pasabot manggod ana dili na ingon nga wala ni hatag og suporta. Ang kanang economic abuse is meaning to say gigamit, gitake advantage sa usa ka lalaki ang pagdili paghatag nimo og kwarta, suporta or sustento aron mahimo kang dependent, mahimo kang worthless, mahimo kang with that intention in mind. No, there has to be that element or aspect of abuse, no, on that end nga mo nay resulta gituyo gud ba kay para manliit ka, maglisod ka, gituyo niya. Pero kung wala gyud capacity to give or kanang there is no intention to cause abuse nimo, then that may not be economic abuse also. Ha? So muna kinahanglan po natong i-prove nga wa siya mo hatag kay muna iyang intensyon. Munang wa siya ning hatag. Ikaupat niyang pangutana, lilarga siya og balik sa gawas sa nasud ug ang among duha ka anak nga babay iyang gibilin sa iyang bag-ong karelasyon. Pwede ba nako makuha ang akong mga anak or papahawaon ang iyang laki sa balay nga among napundar? Pwede kaayo kay ikaw man mo'y papa niya. Kay wa man siya, the mother is not capable, then I think it would be better for you as father to have your children with you kaysa adto sa iyang kapuyo nga dili man na niya kadugo, no? So I think you can petition the court for custody. Ikalimaw, katapusang pangutana, ang balay nga among napundar sa among panagtipon sa ako nakapangan ang tax declaration. Pwede ba din namang ibaligya o bahino namong duha? Mahimo gyud, no? Nga ninyong ibaligya na lang, no? Pero imo yung live-in partner man, no? Pero imo man kang pangana di mas maayo gani nga makighati pa kaniya kaysa sa imong ibaligya nga di mo siya tagaagbahin, no? Pero ayaw pod kay nagpuyo man pod mo. So I think nga kanang better gyud pod nga maka half mo anang inyong
pundar nga balay ha. Mga suking tigpaminaw hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.